Tabasa ko. Alam ko yan. Alam kong alam mo. Hi guys, madyong buntag ninyong tanan. Ang gilantaw si Kuan Aldin mo ko na ipanganda na matod pa ni mama. Lilingi gani dadyon pag ingag Aldin. Nanad na siya guys nga, tagon siya og kanang Kuan Aldin. Pinangga kadyo siyang pangit. Yan na jun dari dia. Hi guys, good morning guys. Nag-istorya mi og siya mang sedanen kay karon Magala City na wa kami ma-sedan pero nagutan namin ni mama. Kay kanang utan ni mama kada adlaw jud na ijang nilawi nga kamunggay nga sinubakag paas manok. Bitaw. Tangad ragod pod mo ikuan guys. Isubak. Nanami utan nagamong ginahon na laman nagamo ang sedanen ang nahunaan nga lutoon udong og sardinas kay dugay-dugay na pud mi wa naka sedandana liliin sa nato si Kuan guys pangit og si Aldin Richard. Tiya grabe po na iruaga artistahin magnan mao may gibunjag ni mama mao pa gani pagabot ingon mas mamag Aldin ko no. Kum lagi ligo. Naligo og sa jo kay nalimuot man lami man sa pamati maligog sa jo liliin nato guys si pangit og si Aldin pinangga kadyo ni pangit si Aldin mo ijang pigdaon sa ijang higdaanan. Aldin nakailan na siya jangan guys kaya gimo siyang sampiton mo deu Aldin pinangga kadyo na niya pero minijang gikis-kis gipil po na niya nga ijang anak. Binahog ijang awajon di man di ay pinangga man day niya mo na bagong member namo guys bagong member sa mga pamilya si Aldin Richard grabe pa na iruaga pinaartista magngan diyan guys magluto sa ako guys kung sad ana mas pamahaw kay katasan na kamo ang mayor nagamang mayor pero sa dyan na siya na mata siya sa dyan na mata ito na itong kuhan dinong agluto na ito kay nakuhag kamunggay og tangad law ay dajon nanay suwa. ito na itong dinong agaw nanay suwa bahalag pirming law ay kamunggay basta malipadyon luto na itong tanong biyo wa kong kuhan ma udong og sardinas og sibuyas. Aris tindahan ni mama. Yung sibuyas, nagpila nilang sibuyas. Pila nilang sibuyas ma? Size. Saka sibuyas. Og senyorita. Sibuyas, senyorita. Sa pag-udong nakabutang. Pagpila ni mong udong ma? 5? Asa lagi mong gunting? Nami maning udong kay dugay-dugay na mataw nakakaon dani. Isa ka po to sa gang lutoon guys. Kuan ka buok. Lucy. Ngari sa tas kusina kay magluto ta. Si mama bago pangligos mama na. Ugay kay nakamata. Haligog sa jo. Tuhan, imbis alas 5 na, alas 6 na pasado. Ganang dugay magkamata mo na diha. Isa kang oras na to gabi eh. Ma'am, nagtulog ko gabi mga alas 2 na pasado. Ngayon nga, namatog na ka. Medyo na paabot og alas 11 kay nagtulog pa man bawal na ka magpilar. Mogi pag human ako inom og gatas tawagay ang nag-istorya na may akong ina katulog na lang kay apit na alas 10. Dilat. Samot na ni kagaba.
basil ang tagata. Udong ang gato ang sudan. Lami kadyo ning udong. Muni paborito namang sudan sa una. Tapos tatay sa una magatong nami sa buwan. Excited na mo kaos udong. Tabing mo lagi mong video. Hindi mo ko kamaw lagi mo kuanda ng istana na. Oh. Ibis di hiwi na yung naong. Mas na mag-iwi-hiwi. Ta kayo magpagwapa-gwapa tayo ng maitik. Ano ito? Minang tagpiling gwapa, pilingira. Madyo naghihiwi na tanaw, may katong nasuko nga, magpagwapa-gwapa, tamalipay na. Kanang yampo, tag maligsan tas karsada, rong mamatay na. Hindi lagi makaduot ng abridor. Nadugay na kang gamit ng bread, di nakakadot. Kadot ng gagawin ito eh. Salang bataa. Silyuran tayo ang abri, hindi makaduot. Salang bataa. Ano, sige kag tujot, di mo dagan. Naman ni si cambio ko dawa, di atras oh. Awa. Lustrid na lagi na. Oo, nangatangtang na basig maapil ni sa sardinas. Hala. Way na soda rin. Wala eh. Hindi ka mo gado. Ano, ni mo. Magpapay kutsilyo uni. Dali pa. Hala. Anong sa masiya? Ay, nawala ng lock niya, be. Bihara ko sa nga daw na abri kong biplop. Sige lang tujot-tujot, di mo dagan. May klaro na mo ang abridor. Babaon. Labay na oy. Ay, punto ko. Yun, nawala yung lock sa ilalom. Nanawang lock, tanawa. Oh, kadok mo. Kasi nga, di kumar ilalom. Iki. Made in China. Luto tagudong. Hindi lang ito, guys. At ning gisa ko ning lamas, sibuyas o gahos. Ano nang igisa ang sardinas. Grabe, pinalagubo magkandiro. Muna di na, di sa dun sa kalisod, nagyapit pinauros. Naduging isip-isip, napunta sa udong. May tagkuhan sa, kanang mayaman ka ba, nignaog ni mo. Ma'am, kain ka na ma'am. Di ko nangandoy madato. Ano siya yung pangandoy? Nagahura, magkakatulo si sa kadlog, maadong panglawas sa kanunay, o malinawon nga pamudyo, kung nangandoy na ng madato. Ano turuan madato, tiguang na. Yan na may manungo ni mo. O ka nang sige pangaway ng manungo na, God bless, may nawat ko nga madato ka. Sige. Sige ka TikTok. Di bagay niyo mura na kagbaboy. Ang sakit sa Uy. kita. Hoy, anong hoy? Di ako may gabaan. Di Siya gabaan. may gabaan kay. Siya may nanaway. Jijin Verse. Ayaw ta si TikTok. Maulaw yung taong ka. Tanawan na yung lawas. Kasi ang TikTok nga, ang TikTok nga maglingkod. Ramang ko majuga TikTok mo nga. Gagara-gara, magsasasadyo nga. Tana- Di ko ganahan na magkiyat-kiyat sa TikTok nga magsasasadyo. Ah. Di ko maglik bantajan. Kaya di man ako'y gabaanan ng sige pamantay. Sila nga may Ngano kang gabaan. nang bantayan ka ba? Say na nila nawala. Say na mo nawala sila. Ana guys, ayaw tag pakawawi imong bana Jijin Verse sig TikTok. Ilan sa ako sa TikTok, nga mo ko nagkiat. Nga mo kung di mo ko ganahan magsasasadyo. Kaya di ko ganahan magkiyat-kiyat. Simple lang ko ng TikTok. Di kuno bagay. Ang tara picture ramang good na ahang ipang butang ng music di mo ko gakiyat-kiyat. Yan ang mga naman di kuno bagay. Kailan na ba magpabagay pa mag TikTok? Paita ni mga kinabuhi sa tungod sa cellphone daghan na kayo makasala. Pangimantay. Pag hindi ko gakiyat-kiyat, samot na siguro magkiyat-kiyat ka pero di po na kaya magkiyat-kiyat sa TikTok. Yung baser. Pero may high blood pag makitaan ka. Pero not namang baser no kasi gira magtanaw nimo. Awa na kay bawo siya gusto buhaton. Ganahan ra ko atangan ko. Lipsing daw TikTok di kuno bagay. Nalingaw kasi mo ang gibuhat. Buhata, way lain makapagungog kung si gusto nimong buhaton. Di daw bagay. Hindi di bagay basta importante nalingaw kasi mo ang gibuhat. Otro ka pang chismoso ko. Chismoso kong dako. Asan nam tanawgon. Pabitan na bawo anak ko. Buday nagmaoy-maoy siya guys. Tunyagi. Malungkot siya kay ka. Galuwa-luwa na pud kay na pud sa ikuan. Matinding baser. Laban lang. Talagang buhay. Hindi masaya ba pag walang baser. Na naman din ang social media. Dagan mo din nagkatang sa inyo mga. Nagpaukilan ng basil. Lah, tingog oh. Pagputilis yun lang na, matay na ng inggit. Utik na tinggi. Kuya po nang base kay manungo man, ingnon man ta nga. Medyo pa mamatay na, maligsan ko mas pasada. Simple ra, mamasang deg ni Cinder. Siyempre, sa muhilak na kita, alam ko na yan. Sabaw na kung sa inongdan.
Hindi naman siya makakuan. Bas na naman. Yung ko di na kumilap. Basun ka na umilap ko. Hindi kaya. Wala magkakaiba kung sa hinangdan sa ang paghilak. Nga di pwede social media. Pwede. Hindi pwede. Yan ang bawal kuan. It's Ilan very touch sa... exclusive. Unsa? It's very exclusive. Very exclusive ko. Ganing mga taong mga tama dyan. Namandaman na yung kaugalingan kaya hapit na mubalik ang Ginoo. Hapit na tahukman. Muna mga makasasa diha pag bato na mo paghigugma si Jong isig ka tao. Asa mo sige pangaway. Ngaway mo kuno si mama ko ada ng pagpangaway madyo bawat pangaway ninyo mugwapo mo. Samot mo kamaot tagin jo anong pirming gaway mo samot na kagwapo. Gugmay mo kang galingan aron makakaton pagpahigugma sa laing tao. Umutay. Nakagutom. Bah. Karo na pansin na. Ter na pala sa uta. Inuot na lagi na dahil. Ito na luwag ko na. Siyempre sa unawang kig pa ko karon na. Karon. Pero ganahan ko ron kaya naghaning dajik na. Mas nindot ko no ang lawas ko ron kaysa kaniya. Dagay ni daig nimo. Agi mong basir. Problemahon mo ng basir. Basir na di na Ginoo. Ano mga taong ilabtan na naman na sila Ginoo. Arang daghanang mga butang nga wa na ho. Magalingot-ngot. Ano sa kayo diyang problema? Ng mga basir sa tanang higugmaon. Si Jijin Verse. Simple lang pero daming basir. Gusto magkuan lang good ka ba. Magsuot ka ng katong magisi-gisi na palda ba. Mura bag ka ng kuan. Short ko no nga. Nanay na. Ano di og nanay na. Di na naman pwede mag-short. Magsige na lang dastir. Dili mo na maayo eh. Kahit magulang na kayo, hindi pabayaan yung paglingon para perming kuan ba? Perming humot. Luming si ate ka na. Pinapula-pula ang tis niya. Ano sige lang taon lagi arong di ka mahikag. Tigang ni Dodong. Yat no pa ko nung soto. Naramugutan na. So na kay lamot. Naramugutan na. Nanguguta. Magut na, nihugot. Kanay mong basir, ayaw na ilaki-laki kay katawan na ka na. Kinalan, sila may magul ni mo, ikaw di magul nila. Muna ang kalagutan ni mo, kay hilakon kayo. Gamay lang kong hilak. Di mabago pa niyang kaugalingan. Di man po na kaya ang utrog ang kaugalingan. Yung utron, ikaw magkasakit na ka. Oh, kinsay kuan, sila Di man magkatawan. kaniyang paghilak mo man niyang stress reliever. Ayos ah. Lagi man naghilak. Wala na. Naman pod. Jesus, mora na kaysa imo ang akim kimon. Mamaot ka. Kanang paghilak isa po na sa stress reliever. Lagi man nimo gilak, mawa na magimong hilak mo ko. Ang sekreto mo ni gwapa ko perme kay mo hilak ra ko di ko mangaway. Wa kay basher, og di ka gwapa. Kay nga ko sang kaugalingan na gwapa dai ko kay gilabtan ko. Ang mga basir din guys na mga pangilabot niya. Wala gid mo mahimo na ni Jijin kay mo na ginayang itsura, hindi na mautro. Kamo paghilom nung si pangbas kay wag mo mahimo ana. Malata na yung babag binas. Makasal lang si katao ninyo. Iwa mo mahimo na niyo, tanawa. Tanawa sabi, oh. I don't care. Oh, tanawa. Na po mahimo na? I don't care. Kenapa ano? Munang sige mo po pa sa wagyapon. I don't care. Pang-asar. Bisan pag panunguhon ko ginurin kay boss ang kinabuhi, oy di ikaw. Bisan pag pirmi pa kamaingan nga mamatay na ko. Basin pinuog mauna ka. Bisan na nga kasi sige pangilabot. Mugan. I don't care. Huwag na mahimo. Pero ilahapon ng kuhan batasan siguro na ba. Pao galipay ni mga pirmi ko ni mong banda dyan. Thank you so much. Nagpa-thank you ba siya? Siyempre. Thank you so much. Kaya sige kag kuhan, sige kag pamantay na ho. And God bless you more. Mora ka dyan na yung may istorya ni. Basta ako, malipadan ko sa ang gibuhat matag adlaw. Ako, kontento ako sa ang kapobrehon. Enjoy ra na. Di hadlang agad ang pagkapobre. Basta ka mautang magmalipadan. Di hadlang ang kapobrehon. Basta gwapa ko. Muna diya guys. I love my own, siyempre.
May lain mo dajig sa tang kaugalingon kita. Ngunang idajig dyan natin nga tang kaugalingon para permitang gwapa. Labaw sa tanan, himsa kasing-kasing. Watay taong gilabtan. Watay taong gipasakitan. Bahalag permi kita'y pasakitan basta kita. Kay bawta sa tang kasing-kasing nga. Watay taong nga gipasakitan. Isentro dyan na natin ng Ginoo matang adlaw. Kanang tao nga sige jud panghilabot na sa una ra gid na may nautapo ko nga gimuhang kinabuhi malipaden. Parehasa ang kinabuhi nga kontento ug malipaden matang adlaw. Mangaon nami kinaghukad na si Mr. Pogi. Ning istorya naman si Mr. Suave sa iyang hinanakit. Siyempre, nabasa po ko eh. Nabasa ko. Alam ko yan. Alam kong alam mo. Sabaw ko na yun guys. Kaya di na ilabtanon tangong asawa. Ay tanya gilabti. Kaya nag-tiktok ra na siya. Narago na dito sulod sa bayay guys. Huwag ko nagawas-gawas. Hindi ko na ilabtanon. Masahay, mamasak, makontok ko yan. No kay na ng mga tao sa. Hindi mo dyan malikayan guys na masakitan ko. Siyempre pamilya. Hindi na pwede mangaway. Sila rami nangaway at bahala sila. Pwede ato kung balong sa gaway. Bahala no? I don't care. Basta ako gwapa per me. Mamaw sa mi guys. Kita-kita taon dyan. Mga sabi guys. Hi guys, mga tagmarang. Tamis ra ba? Yeah. Wana, gilingkuran. Delikado na mga barog. Ge, kaon ka ge. Saan man ni mamagmarang. Nakapalit ni og kuan. 50 pesos. Isa ka buok. Kaunta rin Jo. Mas mama oh. Noon ta guys. Makaon ba dito eh? Makaon ba dito? Oh, makaan pag diso sa marang. Giganda may junjun sa merkado kay namalit may kamote. Pangis na kong mama dyan, nakapait may dahil yung marang. Mama oh. Noon ta guys. Yang paboritong marang. Daghan ko nun sa Mindanao. Mindanao sus, Ginoo ko guys. Bukag-bukag ibutang tapi kalsada. Mangunong na ng mga tricycle, mga kanang jeep. Mamalit. Daghan din is Mindanao. Ang Mindanao ug Davao doon na na. Bukid na nagamay. Bukid. Sa amo mag-adto ka sa amo. Mutungas ka sa bukid. Hanto dito, lahot ka dito sa Davao. Nga dito Na, wag bye-bye. Grabe. Agad dito rin yung dito. Dito na po yan. Tamis guys. At marang. Ting marang dero no. Karon na may baligya. Karong pamanilin ako sa diri sa Kadugo. Pero gikan ko nung Negros. Ah, sa Negros nga marang? Ag marang ng Davao may lami no. Pamit kayo. Sinaw lagi guys, ako winner. Si mama, wise mama. Sige magtanong si Jang Griselda, hurot lagi. Makaon ng giso dani? Ambot magkang hiso din doon? Katak labi doon. May nung ka manurok diha. Dayon, asan yung butang? Ato itanong. Yan, itanong. Mama si lantaw siyang idol, si Rachel og si Kuan. Roel. Buwan, hindi ko katanaw. Buwang ko na di katanaw. Naadik. Adik kay ko. May imagine din ako sa hay. May imagine mo ingana mo ni Papa sa una. Ang love story. Imagine naman na imuhang kalingawan. Imong inspiration. Nagula kong anak ka, akong taglag. Mag-uujod.